yun eh. Ubay pa ni? Ubay pa di ay? Kanang tagpila ni? Asa? 1.5 na. 1.5 daw. 1.5 din. Okay. Tapos siya, green emerald. 1.5. Tagpila ni? 500 ma'am. 500. Napa yung hangyo? Napa? Pila na? 450. 450 daw. Okay. Unsa titawag ani nga kuan? Silver sword man kuno na pero di man kuno na silver sword murag family siya sa alocasia. Allocation oh. Mm. Lagi. Nice man yun. Kani, pila pud ni. Kalatiya man nga giant. Oh. Saging-saging oh lagi. Tawag na to ka saging-saging to. Pila ni? 250. 250 na. Yeah. Oh. Mo may sulti nila, giant daw. Giant ya kalaki. Oh. Nice man yung tinda. Eh. Kare ma'am red diamond. Unsa may red diamond na po? Bago na po na? Bago ni si Ikan Ja. panikuan? Kailan? Tagbilaran ni si Ja. Ang murag ambot ay ang supplier ani kay tagbilaran man. Ah, tagpila mo po na? 1.5. Ayun palagi ko, basta may nganang na-supply eh. Makakuyap. Magnificum ne? Okay, lingin no? Okay, magnificum. Galatea, agaan. Ubay, gabi na ni. Di San Pascual. Ah, San Pascual. Aw, Aw, buti pa sabot ang gabi ka ng muliko ta. Dito ni gikan raw ako kay babi ko. San Pascual. Dito na dapit. Dili di ay naapa di. Kanang pasod padong gabi San Pascual ka pa na. Pagawas na po San ni sa Pascual. San Pascual. Kani Oh. pagawas na ni San Pascual. Ang gabi, Ganahan San siguro ng Francisco gabi. naman. Ah, okay. Wala oy. Di ka na nanay price gas. Paingon nga he. San Pascual. San Pascual. Okay. Mo di ay. Piyesta na ba sa ubay nga nung aman mo to? Why nang invite mamoy? Ha? Why nang invite? Oy nang invite oh, asta pud kami bitaw nya natinga na lang ni kay piyesta gi harang-harangan kunuhay mi pero nakasuod man mi. Pero wa may nang invite wa ra gyapon. Wala gyapon. Kasod mo kay private man ito sa tiyanan. Asa ang pud ni ma'am? Asa? Kuan man na si Ja? Pau? Unsay pau? Pau budi ina. Pa. Ba. Gabi pa. Ang pau kay Gabi mura man pau. pugingan eh. Di lahi itong gabi Pau. Kana si Ja Pau. Na. Ano? Paulahi ko man gabi. Pau di ini. Ah. Pero mo pud gyapon og makaon. Muunod na si Ja pero di pares gabi Pau nga magkatag-katag ag unod. Ah, Pundo ra sa og unod. okay. Pero mas dako ni gunod, no? Siguro oo. Dili unod iyang Lindog lindog. di ini nga nang itsura ha. Wa pa mo po na si Jag mo dako na ma'am. Pau di na. Oo. Abi ko Pero ang mas pau gabi, parehas pau. di aning gabi nga ingana ba? Lahi. Di lahi na. Okay, tagpila na. 100. 100 daw. Uy. Ang nalagi ni hapit-hapit manggod ka. Stress na po. Nakapila na. Ginoo ko. Diya po check kalateya nga. Unsa na titawag ani ma'am? Bawsa ni nang Silver silver mo unsa na to? Bla bla bla. Basta kay Kalatiya si Ja. Kani pa dun sa ni? Black Majesty. Black Majesty. Nakuha just di ni. Mukha tayo lang lagi. Mukha tayo mga Hatay Black bitaw ng Majesty. Black Majesty. Mukha tayo di na. Ah. Katong dagko lagi ang dahon. Mukha tayo di na. Na may Black Majesty na putong Red Black Majesty. Cardinal. Oh. Red Cardinal. Di kay kani kay murag niwang ang iyang dahon ba? Oh, niwang Abi na ko siya. bili na Niwang Black- sa Red dahon. Cardinal. Pero na po yung Black Majesty ma'am nga dagko po si Jag dahon. Lahi pud ni. Lahi ni. Duha po nakaklase. Diha mi dakog dahon Black na Majesty pero po ni. nahalin na. Oo di na. Pagka klase gini tanong mo dito kasabot. Green emerald, mantingal na. Asa na? Green Emerald. Oh, green emerald. Kani siya green imperial no. Orlando mo puno na. Ay, ang ganda na. Ambot.
Daghan magnan lagi. Na? Kana. Engage na. Asa. Parehas Kana. ato kita kanina. Kari na lang og kani 500 na. Kani og kani. Asa. Kani ang Oo. tao. Oo. Og kani curious lang ko ana. Mm. Tao di na. Kunya kani kay ako. Okay. Sige. Sapita lang. Ako Say nga ni mo, ma'am. Iba. Eva. Eva, si Ma'am Eva na ata aning San Pascual ing agita kay gikan ta sa gabi nakapalit po ta Golden Imperial dito kang Jade. Kani sila wa jud mag-YouTube oy. Unya, og gusto nilang tultuloy na ning imo ma'am, unsa ani mo pag-explain o asa sila kadong San Pascual, unsa gyud proper nga address ani? San Purok 3, San Pascual. Purok 3 San Pascual. Ubay. Ubay Buhol. Oh, nga ni ma'am kay Eva. ay ba, ani, naibay siya. Uy, kagwapo anang imong red palm. Di pa. Hala! Naga-nice ka. Ay, uy. Hala, gwapo. Ay, ilang red palm, oh. Oh my God. Kailan na ni katuig, ma'am? Sani ka mo waiting. Ha? Red Ball Game. Dugay na ni. Tira na ko na. Ha? Siya taong iyaan. Ang nagpuyo ani baya. Ha? Dugay na yun. Dugay na ni. Ay, uy, gwapo ka. Uy. Mo yun ni kinadakan nga red palm ako nakitaan. Baba? Wow, nakakita na pupugdak ko karong adlaw. Wow, record na pod. Unya mo palit ko ni ani, mao na po ni. Mo ni sakit nga parte. Magkapalit. Ipupok na ka rin. Ha? Nana ni Dr. Ipupok Arkay. 5,000 ang punuan. Dr. Dr. Arkay. Arkay. Kani. Nangita lagi pud og kanang kargahan ko no. Ayang palitunan tanan. Oh, palito. Atos ko atos. Iyan na iyan na. Tanan-tanan na tibok. Di kanira. Saka Kani Ano sa duha. kapu? sa kapuno. Kaning duha uy. Kaning 5,000 ang usa ka punuan. Nag 5,000. 5,000. Inga na kada kuha na 5,000. Oh, Oh, kani lukaton. kani. Mo ba? No. Oh, ako na lay palitan na. Asa man ni sakay. Di kay ning ani manggod mi tungod lang sa request sa viewer ba subscriber kay mo adto mi Alicia. Then wa mi tuyo nga mo palit yun kay ingon mi magvan na lang ta kay masayahay di na ko adtong pick up ingon ko kay at least ang van maka kuan ka. Hayad. Unya, sabot na among tulo, di na jud ta mo palit. O tanom, pagsud na mo sa gabi kay daghan naman pud bing napalit. Ang ari na pud mo palit na pud ko. Kana napaguhan nga mga kuhan. Mga bagos pananaw. Anya og pick up unta to, pwede tingali unta na. Baligya bra 5,000. Pag iyang kuan ing ana. Usari daw. Asa. Kanang Ha? Kani? ito ba? Kani may kuha Ay, na ko. kuan na Kani? secret packet. Aw, Dili, kani. kanina. Naan ako daghan ani og kadto. Si ma'am oh. Unsa nga ni mo ma'am? Inday. Si Ma'am Inday may tagiya daw ani si kay gatanong. Kami nya sa amo ning igsoon. Oh, pila na nakatuig? Kuan 2011. Wala, 9 years, 10 years, 10 years na. Alam, dako Nya, ibaligyan na ni mo, ma'am. Gani. Pila? Tag 5 lagi kada. Tag 5. Palukat Tag-five. ko na niya. Dali, dari. Dala. Asa man na may butang nga nakavan man mi, waman mi magdag pick up. Balik. Di, mangutana lang Balik. ta. Og O, balik. Asa O, na mo muli, ma'am? tagbilaran ra. O, naaramis tagbilaran, ma'am. Nakakita ka na? Katong ipalit na to sa airport. Anong dako Oo. Anong dako ano? Ano ibaligyan niya? Bigyan niya ako sana, magaling Five. ako pasok. Baligyan niya 5, palukat daw. Palukat niya. Unsaon bitaw no wa man pud mapaso no? Unsaon? Grabe jud ka ma'am oy. Ngano man? Gaja po ni mo ning hapit. Lungkaton mo na. Dug sige na rin kagbalik-balik ani. Oh sige na. Ning ingon unta kada balik sa mana. Karon Wa karon ka mo nakakita. Galing si Jan. Nakurat ra ko. Nakurat ka ng red ako ng red ball. Kay kani ko ng red ball na dyan nakita niya.
Oh, mao ni kinadakuan man sa tanan. Ako nakitaan. Mao binikitan pangingana. Imura. Dako kayo. Tama na to. Usa ko na po nimo mo. Ha? Nigtanong nimo ko. Uy, salamat ma'am. Nimo ko ako daan. Okay, ma'am, mo text ra ko kun sa ha. Ah, Kay ibaw na kaning trabaho na mo gi-invite man gumig kag Alicia mo adto pud mi kay ibidyohan na yang tanom pod mutabang Ah, mga- mag-advertise ba. ang ano na yun. Oh. Sa Casilya dito ka? Ha? Celia's Garden mo kanina. Human ako ni adto pang last month man tingali. Ah, Celia's Wa Garden. man mo magtanaw gud og video gud. Wa man ko may kaibaw na. Mao lagi pod. Sige na. Ang among matanaw ba, pag mo apira po sa mong kuan. Ha? Inig-open na mo sa YouTube, pag mo apira po, mark mo matanaw. Mao pod. Oo. Type ba? Pero, no? I-research na. I-research Kailangan pod. ka, ma'am, nakabase. Sige. Thank you ha. Thank you kayo, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Hari na ta. Let's go to another garden. Okay?